Sa pagtayog sa Dublet Quake di atong October 2025, nakalitan ng tanan, daghan ang wala masayod kung unsa ang himuon. Hilabi na nga grabe ang nahimong epekto og danyos sa kabtangan. Buot kanon sa Davao City Police Office nga paspas og epektibo ang himuon nga aksyon. Busa nangulo si Police Colonel Manan Muarip, ang Acting City Director sa DCPO, sa Technical Working Group meeting. Aron panigunon ang emergency preparedness pinaagi sa PNP Critical Incident Management Operational Procedures. Nakasentro sa meeting ang pagmugna og contingency plans, importanteng andam ang mga pulis og mobilization sa mga equipment ug ubang gamit aron mamahimong epektibo ang himuon nga aksyon sa mga pulis. Sumala ni Police Colonel Muarip ang ayan nga mahibaluan sa mga pulis ang ilang tagsa-tagsa ka mga responsibilidad panahon sa kalamidad, hilabi na sa mga police stations o kinahanglan nga mamahimong epesyente ang mga protocols o koordinasyon. Niadtong bag-ulang giadtuan ni Police Brigadier General Joseph Arguelles ang mga pulis sa Manay, Davao Oriental nga kabahin sa Post-Disaster Recovery and Rehabilitation Program sa PNP. Gisuta ni Arguelles ang kahimtang sa mga pulis sa Manay kung asa nahimutang ang epicenter sa kusog nga linog. Ginunulan og assistant sa PRO 11 ang mga pulis o gipangdunulan og cash. Paagi niini sa Police Regional Office 11 aron mas dasig ang mga pulis sa pagtuman sa ilang gipanumpaan nga katungdanan luyo sa kalamidad nga ilang nasinatian. Beng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.